Gipaabot nga mas mabati pa ang mas taas nga transmission charge karong bulan sa Agosto nga makaapekto sa electricity bill sa mga konsumante. Sa pahayag sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, misaka og 22.22% ang transmission rate alang sa bulan sa Hulyo 2026 nga billing o gikan sa 1 peso and 43 centavos matag kilowatt hour ngadto sa 1 peso and 75 centavos matag kilowatt hour. Gipasabot sa NGCP nga ang pagsaka sa overall transmission charge tungod sa pagsaka sa ancillary services rates o ang pass-through costs sa kuryente nga gisupply sa power generators nga naghatod og ancillary services atol sa supply-demand imbalance. Giklaro sa NGCP nga wala sila nakabenepisyo sa ancillary services rates tungod direkta kining maadto sa mga generation companies nga nakakontrata sa buhatan. Gawas niini misa kasab ang transmission wheeling rates o ang bayad alang sa paghatod sa kuryente pinaagi sa transmission grid. Pagsiguro sa NGCP nga dunay stable ug makasaligan nga grid, ilabi na panahon nga dunay dili balancing supply ug demand sa kuryente.